panaghiusa sa gobyerno o katawhan ang pinakasusi sa kalambuan sa Davao Region. Human kining nadeklara nga insurgency free sa Regional Peace and Order Council niadtong milabayng semana, kini ang hagit sa gobyerno ug sa katawhan, matod ni Acting National Defense Secretary Jose Faustino. Human nadeklara ang Davao Region nga insurgency free sa usa ka tigom didto sa Mati City, Davao Oriental. Matod ni Secretary Faustino, kung ang katawhan ug ang gobyerno magkahiusa, ang kalambuan dali lang maangkon ug tanang damgo daling kabuton. Ang dakong hagit sa atong panahon mao ang pagmaintenar sa kahusay ug kalinaw nga unta dili na mo balik ang kangitngit sa panahon kaniadto kung diin ang gobyerno nagsigi na lang og gasto sa pakigubat sa mga hutong nga armado. Tungod sa estratehiya sa gobyerno ug sa kasundaluhan nga hatagan og maayong dalan, panginabuhian ug pagtagad ang katawhan, nakabot na ang estado kung diin luwas na sa hulga sa komunistang grupo ang Davao Region. Unsa bay ang ayang himuon aron masustener ang kalinaw? The success that we have achieved right now is how do you maintain that? How do you sustain that? How do you continue address the issues why we had insurgency in the first place? So sustainment, and I think towards good governance. That's the battle cry right now. We have to continue that. Huwag nating pabayaan na magkaroon uli ng mga mapabayaan yung ating gains dahil nga nabaliwala yung ating mga nabaliwala yung pinaghirapan natin kasi hindi natin na naman masyado na tayong naging complacent. Akala natin hindi babalik. We have to, as long as there are issues that could be exploited by the other side, babalik at babalik yan. That's why we have to address that. And right now, we're so happy with the good governance that was showed. For the information of everybody, even without LCAC, Davao Oriental is already doing what LCAC has been is doing. In fact, yung LCAC was patterned dito sa success sa Davao region, particularly dito sa Davao Oriental. Niatong tuig 2013, sa panahon nga milingkod si Governor Corazon Malañaon isip gobernador sa Davao Oriental, unang nadeklara nga insurgency-free ang iyang probinsya. Apan, mibalik ang kalihukong komunismo, human na hugno ang planong peace talks tali sa gobyerno o sa Communist Party of the Philippines New People's Army National Democratic Front niadtong tuig 2017. Sa pagbalik sa kalihukang komunismo, mas gipakusgan sa gobyerno ang gyera sa kabukiran. Ug dili na gyera gamit ang bala ug armas, apan gyera kontra sa kagutom, gyera kontra sa inhustisya ug kini ang nahimong tulay sa kadaugan sa gobyerno ug sa katawhan. Gipakatag sa gobyerno ang kalambuan sa kabalikanhan ug nabati sa katawhan nga ang gobyerno nagpakabana ug mitubag sa ilang batakang panginahanglanon gikan sa pagkaon, karsada ug pagtuon kanila unsaon pag-ugmad ang ilang mga kayutaan. Ug daghan na ang misurrender nga mga kanhing naglihok sa kabukiran nga karon gitawag og mga former rebels. Dunay pipila ka naglibog kay misulod na usab ang kapulisan sa kabukiran ug dala niini ang revitalized police sa barangay kon RPSB. Apan giklaro ni Secretary Faustino nga yung sa RPSB, we don't see any conflict with that because it's complementing. Part of the success of declaring of why we were able to declare insurgents free ang Davao Oriental because of the collaboration between the AFP and the PNP. So it's a complementing effort. Initially, the AFP comes in, and sa AFP naman, we have to roll on to other areas, to clear other areas. And we have to maintain a force or a continuation of the program through the RPSB ng PNP. So, simple. We have to show security presence dun sa area, be it the AFP or the PNP. And the PNP is very good at it sa RPSB. It was proven here in Davao region. In fact, I was pushing for it to become a national effort of the Philippine National Police. So it's a complementing effort.
Atul sa tigom, gihangyo ni Governor Corazon Malañaon ang katawhan ug ang mga ahensya sa gobyerno nga magtimbaya yung alang sa kalambuan sa tanan aron padayong magmalinawon ug hapsay ang matag komunidad aron ang gidamgo nga kagawasan gikan sa kawadon daling makabot. Edith Kaduay, News 10 Philippines. Stay safe!